Usa sa mga kinaiya aning mga dautan o kinaiya siyawa, mamasangil gid na siya. Gabantay mo kana bang mga makasaha ba, ipasangil na nila ngadto sa waysa ang ilang sala. Mao na si Hesus nga Ginoo way sala, ginganlan sa mga makasasala o yawa. Sige, lingay mong tupad. Ing na yawa ka, ing na pangutan-a ba, ing na yawa ka. Sugot mo ganlag yawa, di mong sugot, pero naa mo isa. Oh, mga buangon ta. Naaganitay sa pasabot, giyawaan ta. Napildi ta siyawa, gipuy-an ta siyawa. Nya kung atong biyaan ang sala, mao nang panahon na nga naanatay Ginoo. Muna si Hesus pag-anhis kalibutan, iyang gipapahawa ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Dili lang kadtong giyawaan nga syagit-syagit, magkusgan kaayo, magbuwa pang baba, kung dili ang mga tao ba nga naay yawa sa ilang kasing-kasing tungod kay misalig sa gahom sa tao, dili sa gahom sa Dios. Matagsalig nato sa gahom sa tao, nabuntog na ta siyawa. Kung wa kay kwarta, asa man ka mosalig, sa gahom sa dunay kwarta o sa gahom sa Ginoo? Kita din hero, narabatay baligyag slat, asa man ko mosalig, sa makapalit og slat o sa kanang wa gyud palit-palit? Nisalig ko sa Ginoo nga maoy muhonghong sa kasing-kasing sa naay mga kwarta aron mo palit og slat, kay naay daghan kayong nagsigig paminaw nako aning atong wali, sigig kadungog aning atong mga humili o ka mga hangyo, pero inigsulti na nato parting slat, murag wa gyoy epekto ba, kay wa patanduga ang kasing-kasing. Og mao na ang gitawag nato sala batok sa Espiritu Santo, kana bitang mahimo natang hardened heart, kanang dili na ta kamaong maminaw sa pulong sa Ginoo. Muna si Hesus niingon siya, ang sala batok sa Espiritu Santo di gid na mapasaylo, kay di man na mapapas. Nganong di man mapapas? Kay di man gyud mangayog pasaylo kining mga tao nga nagsalig sa ilang tawhanong katakos, tawhanong gahom. Labi na gyud kung makahimo na silag sala sama anang korupsyon. Kanang korupsyon, mga tao na nga nangandoy kwarta, niya sa ilang pagpangandoy kwarta naghimo silag anomalya sa gobyerno or sa simbahan, o niya ila nang i-justify og di gina sila moangkon nga nagkorupsyon na sila, di ba? Mo nang di gyud mapasaylo, kay di man gid sila moangkon, kay ang pagpapas sa sala nagkinahanglan magpagpaubos, moangkon o niya mo himo sa angay buhaton aron pag kanabang gitawag na to mahulipan ang kadautan nga nabukmugna tungod sa atong sala. Muna si David diri sa unang pagbasa, gidihugan siya nga hari, puli adtong namatay nga hari nga si Saul. Samtang si David gidihugan na ni Samuel, batan-on pa siya, nialagad siya sa hari nga buangon kadto si Saul, masinupakon sa Ginoo, kusog ay mo justify siyang sala. Ang mga tao nagtanaw ni David nga mao gyud ilang hero, kay bisan pag si Saul mo ilang hari, si David man mo kusog kayong mo
buntog sa ilang mga kaaway. Ug unsa may naa ni David nga nakapahimo niyang kusgan og nakapahimo niyang gamhanan batok sa ilang kaaway nga wa didto ni Saul nga mao gyoy present nga hari. Hibaw mo. Lingi ay mong tupad ina kaybaw ka unsay naa ni David. Wa mo maminaw des. Unsa toy tubag nato sa Salmo? Sa toy tubag nato? Wa nasa wa. Ang akong kamatinud-anon o gugma magauban kaniya. Ang gipasabot ani si David. Ang kamatinud-anon o ang gugma sa Ginoo. Kana mangong Ginoo, truth and love. God is truth, God is love. Kamoron, unsay nag-uban ninyo? Nag-uban ba ninyo ang kamatinud-anon o gugma sa Ginoo? Di ba gyud mo mamakak? Kinsa giwa ka pamakak nining tuig 2024 hangtod karon, kinsa ninyo dinhi ang wa pagyud ka pamakak nining 22 pa kaadlaw nga nisod ang 2024, kinsa ninyo ang wa pagyud ka pamakak ta sa kamot? Mayon ay tulo ka buok ni Isa nya ana ra sad lang inisahan kay gaduda pa sila ini sila time sa hang time sa wa ba jud ko kapamakak. Oy, ang kabakakon mo'y mag-uban nato, igo din ta siyawa. Gugma, sige. Kinsa ninyo din hining tuig 2024, 22 pa kaadlaw milabay, nga wa gyud makasuko or makasapot sa inyong kinabuhi. Bisag kausa lang, ta sa kamot. Tanawa, 22 pa lang kaadlaw, pildi na ta siyawa. Nga naman, wa mag-uban nato ang kamatinud-anon o gugma sa Dios. Si David, nag-uban niya ang kamatinud-anon sa Dios. Ug unsa may kamatuoran nga gidawat ni David. Kadtong gigukod siya ni Saul kay gustong patyon, niingon si David, unsa may gipangita sa hari sa Israel, patay nga iro o usa ka pulgas? Giisip ni David ang iyang kaugalingon nga patay nga iro or usa ka pulgas. Doon na bagod na ibili kanang patay nga iro. Mubalyo mo anang iro nga maligsas daplisdan. Uy, inyong iro, mubalyo mo. Pero kanang makita lang kag patay nga iro ba? Uy, moingon ka hipusa na, ilabay na, ilubong na. Pulgas, kanang pulgas ero, kailan mo ng pulgas ero? Kakita kag pulgas, bigo hala kanindot sa pulgas mo, day ka. Uy, imo nang hapak dayon na. Pulgas. Dayon. Maunay pagtan-aw ni David sa iyang kaugalingon. Why bili? Ikaduhang kamatuoran nga gidawat ni David nga iya ganin ang gisuwat sa Psalm 23. Niingon siya, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Nituo sad si David ug iyang gidawat ang kamatuoran nga kun ang Ginoo nay akong sundon, kun ang Ginoo nay mag-uban nako, wala na gyud koy pangitaon pa. Mao na siya mao na para nako duha ka kamatuoran nga gipuy-an ni Hari David. Ako bitaw dinhi naningkamot gyud ko paghunahuna bisan pa niining tanang nahitabo ron sa atong parokya, nahitabo sa kong kaugalingon nga kapoy na kay sigig ngisi basta adto ko sa laing parokya. Kana bang piniktura ito the max gyud unya nagsigig kuan layog-layog diri padir tan-aw diri siging sinilpihay ini tapos anak tanan anang mahumana na mga 20 minutos mga 30 minutos usahay siging ngisi ani ni human ana moingon ra gyud ko, Lord
imo tong tanan. Salamat sa imong paggamit nako nga nalipay sila nga nakakita og pari, nagpa-picture og pari, pero wa gyud ko'y angay kun ako lang, wa gyud ko'y angay. Imo ra gining kuhaon kundi nakakauyon ani. I-disown. Unay mangutana nako, pader wa ka ma-stress anang imong sige ko ang mura na kag celebrity nako. Disown. At the end of the day, wa gyud ko'y giangkon anang ako. Pwede ra gyud kog mamatay anytime. Di ba? Nindot atong bation kay wa gyud pressure. Di ta magsigig pa-official, dili kay ug ma-conscious na ko ana magpa-official nako, akong buhok ako na ning pakuluran, kay aron nindot ko tan-awon, akong pilok ako na tingali ning sumpayan, kay para gyud mo nindot ko tan-awon sa kamera, kay daghan na ra bang mo picture nako, inaana no? Posible ba kung ma-conscious na ko aning maong gihatag sa Ginoo nga kun tan-awon dili gyud para ako, gigamit las Ginoo karong mga panahon na para unsa man para ra gid ni slot, para nako, para slot ra gid ni. Og kining nahitabo nako karon nga makabaligya gyud slot, ako sa ning giisip nga Ginoo ang naghimo ani. Kung di gyud tandugon sa Ginoo ang kasing-kasing sa naminaw nako, wa gyud ko'y mahimo. Iligi ay mong tupad. Ing nanatandog kas gisulting father bahig slot. Ikaw na ba na? Ay nanatandog ka, nya ingon gani. Okay raman, anad naman ko ana niya. Sa ato pa do na kay yawa tingali. Pero moingon ka, bitaw no, sige gyud tagpalit kay sus kanindot ana para gina sa simbahan. Pero dako kay nig ikahatag nga kalipay og pagpalambo sa atong debosyon ni Santo Niño og transformations kasing-kasing. Tiaw ba na ninyo kung moapil mo sa atong motorcade sugod karong Huwebes ba ini kagabi apil mo sa motorcade human sa misa. Alas 6 man atong misa dinhin, nobina mas human sa misa mag motorcade ta. Makakita mo 34 kakapilya nga magsigig sayaw sinulog sud sa siyam ka gabi. Malipay tan-aw magay mo atong usara ka kuan, usara ka adlaw, hago magitap kanib siyam ka gabi. Unsa man ang ilang sinulog, ato nang gikontes-kontes, pero opportunity sana sa pagsakripisyo o pagampo sa Ginoo, kay ang ilang litukon o ang ilang sayawon para man sa Ginoo nga si Santo Niño. Siyam kagabi nga magsigi og petisyon, mga pagampo ngadto sa Ginoo. Kung himuon is kinasing-kasing sa mga nangapil ani, pastilan dako ang grasya nilang madawat. Kita sad nga mag-motorcade, nga magtuyok, sakripisyo sad na. Kinahanglan sa inyong motor o inyong sakyanan nindot sa kondisyon ha, kay masakripisyo po tayo, lisod-lisod na basandaan na to. Ana, sakripisyo sa na, daghan sa tagrasyang madawat ni ana. Nya ini kapit sa 3, atong pista na gyud, ang atong 5 ka barangay, muhimo sa ilasang kompetisyon. Akong nadunggan, sige na sila practice karon kada gabi, sige practice. Sakripisyo gyapon na. Tingali tungod sa kontes-kontes, pero ang atong tumong nga magsigig mention anang Viva Pit Senyor, siging sayaw ni Senyor Santo Niño, musud unta nas kasing-kasing nga atong sayawan ang Ginoo tungod kay daghang mga butang nga iyang gihatag nato. Gugma kini, gugma sa Ginoo, kay batubalani sa gugma si Santo Niño. Mao na siya ang kamatinud-anon ug ang gugma sa Dios mag-uban nato pildi ginang yawa. Ngano man ang yawa dili matinud-anon, bakakon, butangan na nimo kamatuoran ang yawa, musibat na. Ang yawa dili mahigugmaon, pagarbuhon. Butangan na nimo gugma ang yawa, mamatay na, musibat na. Mauda na ka ng pamilya gubot kaistanan,
ako din ang ingnon, kinsa man ninyo'y willing nga muhigugma ninyong tanan. Mingo ditong asawa, ako pader, muhigugma gyud ko sa akong bana nga nangabit og palahubog ug ning akong mga anak nga nisuyop, antuson ko ni nako, congratulations, musugod na ng kalinaw dinis inyong balay. Ikaw mao'y agianan sa gahom sa Ginoo. Kana ra man gyud. Ana ra gyud. Nindot man sanang magpa-deliverance ka, magpaana-ana ka tubig, mo bendisyon man san mi ana, pero di gid na mulungtad kung wa gyud usa diha nga gustong ubanan sa kamatinud-anon o gugma sa Ginoo. Naa diha ang kusog, naa diha ang gahom nga makahingilig yawa. Si David giubanan niining maong kamatuoran o gugma. Ang mga santos sa amang San Vicente Ferrer giubanan sad ani. Sige, lingia imong tupad. Ingna gusto kang ubanan sa kamatuoran o gugma. Ay nako no. Sugod karon din ata mamakak, din ata masuko. Di ba? Sige, nindog na ta katong gustong ubanan. Atong ipadangat ang atong pangamuyo.